Tara, kaon mo. Ah. Mira, hmm? Ah, no. Asa. Kaya mong pakwaon di. Tapos sa JB. Bebe, asa gitu. Asan gitu lo. Asa ro. Bro, asa. Ana. Bebe, kay kuha be. Kaya ni kuya. Sarapit. Yata ni kuya. Kaya kong pakwaon. Yari ko. Kuha. Hindi. Kuha. Sige. Oh, kuha ako. Asa man? Ah. Himan ko. Ang taas mo. Na. Okay. Kuha ko.